uga na kay kinadaghanang binlarunon para ba atong sala. Gidunjang ba atong sala kay manurok ug di na ikuan. Isang lapukan sa sibuan. Jesus gibuno gibuno si COVID kay gasaring-saring nga ring kuan, ga lubog-lubog ka ring humay. Katog si COVID. Na-appeal sa vlog si COVID. Pali kay ga saring-saring manaring gabinla, di ba ang init. Ayong buntag ug adlaw karon nga Huwebes, September 25. Karon guys dito sa amuha sa Katigbian, sa amuang balay jud kay miuli man ko gahapon unja karon buntaga kuan lagi mi, magabuwad og balay, magabuwad mi humay. Kay adyo na laman rung adlaw kay kanang init na. Unja kinahanglan jud mi magbuwad og kanang humay ron kay para kapagaling nami og bag-ong humay kay kinalamian ba na kinalamian ba jud ng bag-ong humay nga pinagaling kung ani unya kinahanglan jud mi makabuwad meron kay para napo koy madasa tagbilawan nga bugas humay bag-o na bugas bag-o na humot kaadyo lami kaadyo pare sa ginamos kinalamian sa tuaw manghod atong ubos tuwa sa ubos nagkuan na sa mga trapal gipaugas ang trapal kay presang basaa man kay nagamit man to pag-ani nagamit pag-ani presang uwana na adyo na lagi kay init na karon sa mao nang makabuwad na mi og ini makabuwad na mi og humay ron ja ako mong patan-awon og usang pagbuwad sa humay na karon mudaw sa lamang ko adto 20 minutes later. Karon kay miinit na. A few moments later. Okay guys, na nami giandam nga trapal karon magbuwad na mi butangan na ni maghumay sa among manghod. Kana among giandam kay para mauga. Sa taon-taon mo na ng butangan og humay para mabuwad kay para makapagaling na taog humayng bag-o. Kana are na taman. Kana may amuang bilang narapod sa ubos galing kay kapoy lang butangan tuog ka ng humay kay layo lapok sad. A few moments later. Guys, it's me King Ayon ug karon magbuwad na jud mi og humay na daghan pa mig humay nagidonjang na laman na rin sala kay basa unja ug di na nimo i-dunjang anang sala o ng semento musamot siya og kabasa sa mga manurok kay way init lagi. Sa karon magbuwad na mi. Kutunon pa sa ako rin man nag-sit up daan. A little longer than a few minutes later. Guys, diyan na guys, nakuha na namo ag trapal, butangan na namo humay nga among binlarunon karon, ja karon mag-break na laman ko ani. Apatagon kay para uga ni siya og dali kay aron makakaon na tawag lami nga bugas. Ja ako mong pakit-on kung saon pag pabuwad sa kuan, pagpatag sa humay.
kailangan mo nga ni kay para dali ra. Di man makita. A few moments later. A little longer than a few minutes later. Unsa guys nana ko nahuman og usay nga na rek. Rek may nga nang nga na. No gitiw-gitiwas ang mga kay nakoy himulain. Basta ka mao na nga na pagka nang binlad ni pison na siya arong dali ka. Si Makmak gabagot po, agabagot bot ni parek. Tarong nga pura Mak. Unsa jang hapon mauga na siya adto magdidon muuwa. A few moments later. Unsa na humana sa humanghod og kanang patag sa humay, unsa day iro ga samok-samok. Sa si COVID. Si COVID ba din na? O lagi si COVID na. Unsa mura maghinglandong, jang init na po, dagko mag-init na ni. Ito po si mama nang laba adto. Kuangan pa man na ma? Zazo na magdi mo init ron kay arong maka mauga na kay kinadaghanang binlarunon para ba sa sala. Gidunjang ra tong sala kay manurok ug di na ikuan. Isang lapuka kay sikuan. Jesus gibuno gibuno si COVID kay ga gasaring-saring nga ring kuan, ga lubog-lubog ka ring humay. Katog si COVID ay. Na-appeal sa vlog si COVID. Pale kay ga saring-saring manaring gabin lang, iba ang init. Nga na ragod po, di nga na ragod po kasayon maga binlad. Ayun. Sayon ko doon sa kinainitan, ginaginipo sa ni ugmuuwa na kina dagandagan po. Nga jud. Di na mapatag kay daghag kuno. Anto mak kung natipak man pud ni. Dilalim no. Nag-ani na ba si Oliver ma? Daghan naman din nag-ani ani dia. Di na lisod og humay, di na lisod og bugas sulon kay. Nag-ani na, bahala goy ayuda. Kare sa bukid og magkugi na raman. Makakaon. Kinakapuyan po ni mag-ani. Sila ram kuno gaani-ani ani gahapon. Nasa manghod na awan balik silaran kay gaani gabulhot. Kay di maani kinasayangan ka ajo gagawan uwan. Ajo naman gani kinakaani. Itag iro ato agi bunong mama kay samot-samot lagi. Diyan na humana ni jaog
kuan patag sa humay buwan na pasagdaan na bahala naman ng mga manok kanang mga nuktok na diha unsa budong pamipod atong ubos kay napa pumiha kutunon lain kay to apay lain pong putna ato amo ang ibuwat kay ang mausa lagi labong iinit kay usang palis bubunok na pud aguwat di na putani ka buwan kay hinam lagi ka makakaon na may bagong humay bagong ani kinalamian ngani mi gabi sa bukid sa nakuha mi ng panty ja ako sa lamang pong pagnon unja na pod salamat 20 minutes later. Hi guys, diara ko sa sulod balay kay nahuman naman mi og binlad adtong kuan. Awa pa min humag binlad, human naman og ukay ag mga humay para mauga. Di ko risod kay para mamahaw mi ron. Kay wa pa man mi namahaw kay mga naman tutuang pagpaminlad kay arong dili init na ibinlad. Kay unya pagka magkunkuan magbukad-bukad adto mga binlad-binlad kinainitan na kaadyo. Daadyo nang asa juon og binlad. Dakaron na ko ari kusina kay mamahon mi taon-taon jaga sabaw po ko og baboy gamay. Kay nakadamang po ko gapon gikag tagbilara man. Pabuton na namo si Papa kay ikabaw sa nang spray pa pud sa humay nga wa pa pud na ani. Kay kapit na po to ani hunon sprayhan to kay para di kuton di pang pijangawon ba. Naman nagpaabot mi niya. Taon-taon, mga haon nami. Daghan pa ba dyan mig binlaro nun? Di na ano gidunjang ari mong sala kay ug dili na mo idunjang manurok kay sigig uwan mo pudiri mong god. Mo ni strategy para di ma kuan mahuma sana manurok. Kaya mo pasagdan na sa sako, kinaturukan dyan na kadyo. Diyan ako nasubayo na kung sinabaw kay unsa na ron. Kung giinit man god. Na himbukaw na. Nalata na ni kay lunod man day pudaan ag kuan. Repulyo sa manghod. Ha? Nako na inunon initon. Oh. Sama to mang mag-init sa ko sa inudun danggit